sigsoon tungod kay nakonsensya na siya, na trauma sa sinabuhat kaniadto kay basta niya og oy mga katawan sa Israel, ayaw mo kabalaka kaysa yung pagkaulipon makagawas mo ako'y gamiton sa Ginoo. Bot-bot nimo gipatay gini nimo atong Ehipto mo nang moy rason igsoon nga di siyang ganang magpagamit nga naman. Viral na ang iyaang nabuhat. Na chismis na sa tibuok Ehipto o bisan sa iyang katawan nga nakapatay siya. Nganong mutuo man minimo nga mamamatay tao man ka. So nakagets mo sa point? Mo ni rason igsoon nga di siyang magpagamit sa Ginoo anuman basig dili siya tuwan. Ingana pud akong nahitabo sa akong kinabuhi. Ingon nga pastor, ako ning balikon gid ha, walay perpekto nga alagad sa Ginoo. Amen. Akong asawa kani silang ma'am si Sergio nga dugay nang nangalagad sa Ginoo or ako, naadyoy panahon, naadyoy sitwasyon nga makasala og masayop gid mi. Amen. Mo na nga daghan sa mga panahon sa akong kinabuhi nga di na gid ko magpagamit sa Ginoo man tungod sa discouragement sa akong nabuhat kaniadto. Nahitabo sa kining sa balay na mo na may misunderstanding sa akong asawa, nga murag nagkainit ning duha, mo to nga mingon ang yawa sa ako ang unong wali-wali pa man ka nga nakabuhat makagsayop sa inyong balay. Bitaw no, di na ko mawali oy. Pero ingon ang pulong sa Ginoo nga ayaw naghimuang nga rason. Amen. Kay dili ang imuang kagahapon ang rason nga di na kang gamiton sa Ginoo sa umaabot. Kay basin unya og tungod sa atong mga sayop nga nahimo basig na viral na kadiri sa iwon. Nga kini si Dorina isugon sa mo ning pagkatao machismis na katino nya may rason nga di na ko mosimba atong babaw kay mauwaw na ko ni pastor na chismis na ko ingani ako nabuhat mo ni rason daghan kay mga Christian nga di na manimba tungod kay naa sila sayop nga nabuhat kaniadto. No? Kami, ebidensya kay ko, dili na ko musulti, pero daghan kay mga misulti na ko gyud nga sila mga kapakyasan, pero ako silang gidasig nga di gid na rason nga di na ka mga lagad sa Ginoo. Kawisan ako sa una, witness niya akong asawa. Sa dili pamiminyo sa akong asawa na ako nabuhat kaniadto nga